Hello guys, welcome to my channel. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur. Hello, welcome to my channel. Dali na sir. Okay. Ato sa nang i-prepare kay maghilo taron. Pwede na ito. Dali. Ano ba kung mag-t-shirt? Pili mong malong dala. Mga bull naman eh. Habol na pinakbok. Sarap ka ba? Sarap. Takot na. Ay, malong. Hindi ko tig malong. Ano ito nagbukat? Ano lang. Ano lang? Oh, isa na. Ano rin? Pwede ko na. Isa na ito. Lingkod sa kadali, lingkod. Oo. Lingkod sa. Istrahan na isa ta. Oo. Oh, ayan. Yeah. Buong na. Lingkod sa. Karon na, lingkod sa. Tagal lang face mask para makita siya mga isuon. Oo, tama. Ayan. Hello guys, welcome to my channel. Hello guys. Mayong buntag sir. O Buntag, siyong boy. pamati. Sakit man ako dari. Ya, lima anak na ko diri, makabot no. Sakit siya. Paminaw ni mo bukog yun. Bukog yun. Murag na sila lalom gid ba? Di sa ilalong. Moabot diri oh. Ini kuan magsakit siya. Hindi na gugukang, anak na gid ko daan. Oo. Okay, wala na. Yan, mawala ra pod. Wa balik. Kay once ka mapikil siya, once na to, na ako'y kabuton ay. Kuan gid diri. Moabot diri. Sakit lang. Sakit kayo. Wala mo panhod. Wala man. Mulmul, ngalay. Wala man. Wala may banod. Wala siya. Ang sakit lang. Oo ba? Anaon ako, oo. Sakit oh. So nakapaminaw ng dire gitaran. Sa join. Oo, ganun diri. Mga pila kadlaw ni mo na paminaw sir kanang Dugay gikan na. sa pagsugod-sugod lang. Dugay na, mga apit na tulo ka semana. Tulo ka semana. Anak yun. Na red horse. Ayun. Dito niya niya. Ako ngi pangutana ako magulang asa na ikating manday din. Maayo mangilot. Pahilot ko sa akong mga wala eh sa na. Pero nahilot ka. Wala agad ganang ana-ana ragod masat-masal sa ako ang mga anak. Oh, dili gud yung mga manghilutay. Ako nang kung testingan ako wala ba. Abi ra ug unsa lang. Di man gyud. Ani do tugit sa mga expert nga kuan. Gawas ani sir, gawas ani mo ang gipamatay nga mudaga na diri sa mga kamot, bukton. Unsa pay lain? Ano nga usahay-usahay? Sakit diri akong tiyan. Sakit mo tiyan. Buhi ana. Pagbuhi, sakit tiyan, panungot. Ya, mga inuran bitaw basta dugay ko mahilot wala bakit gud Nanakit na po ang mga anong magluya ka ba murag kapoy. kapoy ba Ano ana mo kapoy imong paminaw? ana ba Di ka nagabasag og tuhapang gabi. Imasa, half-bath, ligo, Wala. wala ka na. ligo no buntag Buntag. pero gabi di ko Dili ka na sa una. wala gyud Ang asa bata pa, na 20 anyos pa. mason mong upanday Oh. ay mahugas dayon gigan sa trabaho hugas dayon kabalo ka ng simento nga mamuti man yung imong kuan mahugas ika dia ana niya ay maniud to mi niya na sa ning tiwason ano na ako'y ulcer na ako'y mga kanuhot nga kuan ay magkahapon Ako mason po ko. oh Pero dito ko nagmason sa kuan sa kuyaw Saudi. kayo naa sa Saudi Sa Saudi niya. mga kuan na kayo na dia Pero kuan adto dasmag ko dito, hindi ko kabalo. Napugos. alam mo uli ka naman gay Pag-welder ko niya kay unsa mo pag-welder na to nga puno man. puno lang Sa nay bakante mason. mason Dili mo ko kabalo. Sige lang makontra. Hasta paitan hindi ka kabalo ba. ay di ka lisod ka na Lusod man ta. Wa pang papilit nimo. Di gawas ana alay. Murag ko naman to, master Oo, na oo. tong mag-plaster. Pero kanang piling pa lang. Apailing sa Tanaw loob. nimo sayon. Oh, Pero pag trabaho nga kanang work experience, parting lisura. yan lang tuntunado Lisod na. kay boss kay Linsado. linsado, ya pagano pandami niya kinalan. Kuan lang. 1 mili lang. Oo, ano. 1 mili, 1. Ay na rin yung gamay nga hiwi. Ilang kuwan na. Oh, dili pwede sinte. Kung taana ni mo 1/4 na, ay magtaana mo na. Ah, Magtaas. hiwi na. Aw, ambot na dito. Walay, balbago na sa mga engineer ito pag ana. Pag ana ang gamito ng kuan. Naara ba na transit Pag sila? ana, uy, hiwi. X na. Mungka pandamay. Muna siya. Yan lang, gamay lang. Clearan. Gamay lang, mili lang. Nylon. Oh, pwede ra. Oo. Pero 1/4. Ano? Ano kayo? Mudako man Kita na ba itong kamay kay madala ra ka plaster. Ah, ganun, noon. Oh, Pero madala plaster. katong imong atong anaon na to kadako.
Wala, mahiwi na. Maana man na dito. Mahiwi Madala na. man to nimo. Nagsugod ka Hindi hiwi ka na. ka. Uy, bro, layuan. Oh, Nagkalayo na, nagkalayo man. Usbo na siya, kay basig suko tungguan, forman. Mayroon bang Pinoy, di na ba pukuban? Naiuban na Pinoy. Kay kato mo bayaw engineer. Siya may nagdala sa mga tao dito. Pero laylay og ano, laylay og ba. Community dili nay Bangladesh, South Korea, ay walay Pinoy. Wala Pinoy. Ako unta mo uban ta ko ato. Nga, Wala man daw, wala man Pinoy pa adto dito. ang nakanindot sa gawas kay kung mason ka, mason ka. Kung panday ka, panday ka. Panday. Mo ni nakanindot ito. Daghan. Daghan imo Isara imo ang trabaho. Dili dire nga hulo antud maurot na. Ako kabalo ko na. dito pwede ka di ka mo angkon sa uban. No, Kung sa manibalaan mo, mingon ka panday ra jud ka sir. panday lang. Panday ra ang trabaho di kayo. Kung haud ka, bira-birahon naman. Brown yun. Haud siguro ka bulok ka. Asa kay butang. Sinasa kay labay. Pilion man ka sa Magkatulog inang sa nagdala maayo. sa imo ha. Gini- Kay primero ko na. Dili man mo magkuan diha, pundo sa mo diha. Pag ingon sa atong kontraktor gad na. Kung dala og tao lima, kay nay inyong tabaho nito, mapili ka to. Pili Ang ka. galing kay maayo ni, nay electrician, nay plumbing. Pwede siya, Oh, tanan. pwede to siya. Ganit pwede ni siya magdala. Lagyo or man ang adtuon. Nagyo. Sige, sige. So, asa ka itong address na ba, sir? First from Dapit. sa ila Santos dapit sa una. Santos. Santos gud nga katong nay bansuhan diya sa una. First cram, good mo kwan. Wala ka ba dito sa Bataan? Wala pud. Dili ra dapit. Diara. Dili ra First dapit. cram, sige. Ayan guys, shout out sa taga First Cram, silingan ro day. Pero unahan to gamay lang ha. So, pero ikaw, First Cram ka. First from. First from yun. First Cram Diya dito. gigol na tao. Sige. So, shout out sa taga First Cram, no? Silingan day me. Lang, dito pa ana lang ang First Cram. Taas niya. Ama, pasulod man. Kasulod Sa na. Rabina, sa Rabina kung Pila ha, dol-dol na dyan po, Mm. First Cram. Dahil lang, gikan doon nagkabot ito First Cram, Mm. taas kayo. No, shout out sa taga First Cram, Digos City, Davao del Sur, nasa Sir dari atong tabangan. No, nadungog man ninyo ang iyahang ginapamati. Panigamutan na to mamaayo, inubanan sa pag-ampo sa Ginoo. No, nga mamaayo siya, na maalibyuhan gamay, ano, manigamutan, no, magpatabang dito sa to ang Ginoo na. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Special mention, Singapore, Thailand, Vietnam, India, Malaysia, of course, ang Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel. Yes, siyempre, number one ang Pilipinas. Maraming salamat. Siyempre, ang OFW, ako i-shout out sa tanang OFW, ang hero, ang ato ang bayani sa ato ang Pilipinas, no? OFW po ko dati, no? So, shout out sa mga kaubanan sa Qatar, na ITCC company, kung napa mo diha. God bless sa inyo ha, diha ko, ITCC company. Of course, sa Saudi Arabia, nakatrabaho po ko diha, no? Na OFW po ko diha. Albawani company, no? The best, number one, Albawani. Every month, salary EG. Salary, sweldo, dahil na siya. Bahala sa unsa pizza, pero kada buwan, sweldo. So, Albawani, the best. Now, of course, wala pa ka-subscribe, please subscribe, like, and share po. Nice nindot kung makashare ta kay mataga na masayo, daghang patag matabangan. Sa mga viewers na ko nga palaging nanood, maraming salamat sa inyong kanunay pagtanaw sa kuha, pag-subscribe, pag-like, o pag-share. Daghang kayong salamat. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa kuha. Nanangutan na na-comment, taga-asa ko, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Taga First Cram, Rabina Compound, Barangay Sunuan, Digo City. Wala ka ba sa gym, ha? Sa Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan po. Yan. Ako'y Facebook. Sige na mo makiprend sa kuha. Ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. O ang Eric Hilot ang traditional. So, usbo na ko. Ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ang ikaduha, ang Eric Hilot ang traditional. So, ayan guys. So, maghilot na ko. So, shout out sa taga First Cram Street, Digo City. I love you guys. Please subscribe. Okay, mag-shirt ka, sir. Nag-t-shirt ka? Wala raw. Buwan na. Buwan na. Jangan. Magbuwang dito ni mo na nawag. Bulan na ko.
Tapos ara ka. Pero nagtrabaho ba ka karon? Wala na. Ano man? Hindi mo na magkakapaliban. Paundang mo ko sa akong mga anak. Oo. Tungod sa debate na ko ba niya. Kasi magsubanay na ko. Diri ko di kayo mga anak. Niya. Wa na pugid ko painom nila, wa na gid ko minom. Ha? Nay sige Ano rin. wala mo ka mainom? Agay tubig lang ako ginom. Pero inom nga mga lami, wala na ka. Wala ko itong duway, beer, wala. Ano man? Di lagi, nagkuhan lagi ako ang Hindi lagi. nagkuhan sana. Lain man nun akong batio na. Maghibag, maghibag. Oh. Pero wa na gana ba? Warag di na gyud Hindi, kuan. hindi na Oh. Warag di na gyud mo kuan gyud. Sugod man ni katong aging tuig. Oo. Ang tuig ni nagsugod ba? Sige, kalog ka. Tangalan mi jas. Ang tanggalon. Dali na din nahilot imong magwang. Oh, Wala. dili mo to sila. Mao ba? Oh. OFW mo ng iyang anak. Hmm. Kasi kaasa kwait. Sige, Ya, katubong na akong bayaw na po daw to dili. kalog ta, kalog. Nakuan. Nagpahilo daw, taon din mo daw si engineer mo na. Mao ba? Aram ko ilang kampanya. Aramco, mo nakadungog ko ana nga. Trabaho do sa Aramco. Aram ko. Ako kay nagkumpanyahan na. American, Arab na. Alex siguro. Si Alex. Alex. Rampo mo to iha. Pero naman. Uya ra kay nag-count pa ko. Kana. Okay na kana. Okay, okay. Sige. Hello guys, love you guys. Please subscribe. So ito ni text. Ano ko na ni text? Asa cellphone? Kung kanang gamay. O giya ba to? Itibog mo sa'yo, sa nas TV. Ya? Nang diretso na lang ni dala na lang na mo dapat kay walay gatas sila dapat sa sila. Okay. Excited naman ako. Kanay sa mama, kambyo dito, makatumong agagmay ito kayong isda, ma'am. Kung tag-G's niya. Ilain na to pa, dili sabay kayo. Kana sa isda, nangayabo, ma'am. Ito yung mga katanga. Tukong ko! Sige Sige po, ka! sige na, paano. Sa isa nga lang, tanaw lang na panaglalang. Wala na? Totoo. Sige. Dili ko tao. Gunaw mo gunaw. Basta ang cellphone. Mayabo na po na ron. Dili o butang. Ito. Sige, tingnan pangalan. Reynaldo. Ako ang kakabo, dengaw kay ka. Okay, kuhan mo dito. Yahay mo dito ho. Wala. 45 sa udah, 45 get. Ang kay gapir ni, hindi na din ako. Ya, wala na daw, nagpidi ang Pinoy. Man. Wala na lang, tawag ang Pinoy. Namo kay Pinoy pagman tapulan. Dali. Ano madamay tanan. Ya, ilog daw. Ha? Wala ilog daw. Wala inom. Soft drinks man. Ito totoo buhay yan. Sigarilyo.
Sakit kamay? Asa ganito, hindi nga mo sakit? Dali sakit. Larga tanan na ini. Ha? Sakit na ngayon. Sakit kamay. Sakit na ngayon. Jadi ulod doon. Ulod na bukog. Trigger mo ko ito vaccine. Pagsikan dos na, ano ba, yung na lawat. Mo ba? Hmm. Dede, yung kanin mo lawas ako na. Gila eh. Matay. Kami na ulit, udagip sa ilan mo. Vaccine. Vaccine. Vaccine lang eh. Yan ang tanda rito tao bansa. Nasa munisipyo daw, di ko ni Mayor. Tagaan daw o school supply basta magpabaksin lang. Yeah. Yan ang bukos barangay hall doon. Hindi ugay vaccine. Tanong din mo sa barangay hall pa dito. Okay. Nandiyan ko na mo. Iko adi lang ito baksin sa kanya. Alam ko ito sa mo lagi. Muhatag manggaling niya. Takuanan magpulog. Kuan. Kapalit. Ang konsumiyan nito. Agad school supply basta magpabaksin. Na, wag lang may baksin-baksin dire sir. Sa kami mapugos mo nito naman may trabaho sa ano. Oh, yeah. Nga naman lagi ng ubang maestra lagi nga Muslim man di pa baksinan. Kaya bawal sa ilaha. Hindi hapon sila mapugos. Hindi mapugos to ron. Kasi Para anang mga kuan, dili man po pwede baksinan kanang sa kanang nasa Muslim. Tribal? Hindi pwede. Hindi hapon. Dili gyud tanan, no? Hindi mapugos eh. Nga karon ini injek umukirig ka ang saom na. Unsa may kuan na boss? wala. Tingnan na lang leader. Habir ba da? May labot sila. Wala. Takot malong. Hindi mo gata pareho ang condition boss. Di ba? Ano yun? Hindi na tagal ako mag-ibatik. High blood. Kailan ba din ko na? Pakaon mo na sa ito. Okay. Nga to ta birthday niya. Ah, Louie. hindi mo itong dapat. Ito nga rin Louie. Pili ka bang good? Dapat ko flower ba? Nawi, uban na taon niya. Uy, ato sa park, manuhol. Kaon lang ka dito sa inyo ha. Tira? Sakit na. Sakit. Hindi, dito sa'yo. Hindi magpahilo. Ito na may parmase. Wala. Boss no? Ito, nuyaw ka sa doon. Nahilot tayo. Ilang butang tambal po. Pero dili permanente ba? No? Ano yun? Ano yun? Kinala ko. Kana lagong kinagmay. Atong sundan mo to sa Tihor mo to. Jadi isi No? daya itu. Daan mo to, no? Ano, betul lagi. Ada diri roda. Ano naman ay ada 8 so. Oo, ano na panso? Ada dia dapat dari satu ko. Ano dito sa playa. Kundai udah dia. Ada beli lagi belakang dah. Orang dia. Inyo rin na. Baru orang dah. Saya orang. Asa naman itong hollow block niya? Simento. Tahu. Itul ka pa. Di ba ila arayan? Oh, di ha, kapag. Di ba ila arayan, panso? Oo, kung kanina, di ba dapat balasan sa una? Ya, ano, paril. Oo, lahat ito. Paril lang. Natapa nila panso. Oo.
Wala mo unsa puli na kanang hardware? Karinderya. Tindahan na sa Tindahan na. Rogon. Wa mo to. Baligya. Baligya kay narabaho na lang naman sa Augusta kaya Ano di na ka monitor na. wala na. Kita. Dako kay halin dia. Ano na gibaligya? Daga ng block. Okay. Nya, ang yuta. Ayo Wala ba? Naro di. Ang wala ba? Lagi parintahan na. Ari ano ba? Nakaroon din din tukod. Di pa rin dahil sa ba? Wala Ba yan. baru tihat na. Bayo dito sulod sa aquarium. Aquarium. Baru tihat na. Dahil lagukong kay ila naman ang baligya. Ano? Baligya kay kadi mo gyapon na madalag kamatay. Okay. Pero ko mo niya. Balay ano lang. Ibok na ako naman. Kanang wala gyud kabilinan ba? Oh. Ang wala. Baligya na talaga wala na. Layo na naman. Pamuyan. Ano ba yung lugar na? Wala na. Yang mga dato ron namalit pa no. Ah, Pila man eh. 5 million. ano dato ro disambut mo ka tanto? Okay, namalit mo juta, no? Ah, wala tay. Yeah, kita po pre. Wala. Baligya. Baligya na lang, no? Tingog mo kay kwarta yun. Samot mo taga po pre. Saan mo na to ni yuta? Yung mo pati ikaw kapital. Okay. Naiklarong kwarta, baligya. At wala doon sige ano. Diyan yan. Hmm. Pino. Kilo. Oh, kato na welding shop ya. Hmm. Baligya na lang. Pagkatay pa natin yun. Hindi ka na. Anak mo yun. Isyon, baligya. Dua kalutihan. Nakapalit si Kuha. Lead. Di ako. Nagpugasan. Makapalit yun, magdugay na yung ganda ni Anton Logos, dalaw mga manag-iya bang, madato. Asan yun? Pero madato, mabuka kay mo yung taasan dyan. Madato, mabuka ang buwan. Lagi kang walang kwarta. So, yun na lang, naadyo po kayo matukuran po. Ayaw, ibo ka rin. Naadyo kayo po. Yorot man yun, pero na kay kapalis ba nga. Oo, ano na? Asa kay mong balan, yan makapaninda baka gamay, ano ba no? Uy, Diyos. Ay, umububo ka po. Ayun, doon nang ako ano malagas-gas na ako. Baligyan mo lang. No, ay kaya mga anak. May trabaho kayo. Ano, saan mo na to eh? May profesional. Profesional. Huwag na rin mga trabaho. Bantay ka sa dalan ron doon, yung mga gwapo na kay building. Mga rin. Ang malit manggot. Ano na, ano na. Rock road kayo na. First up. Gamay na nagpati, pati og balay ba nga daan. Ano si pamaligya man boss? Agad. Mau pati kanton man kaya Si pamaligya sa anak 1 mo? minute away. Nagkuha na ka o nag-lumit na kanya. Mang paglos. Yan ang portal ba? Nagkaon na magkakanon og kondo. Unya na nag-abot ni mo balik. Lisod. Agad na. Wala ka na. May porta. Bato na ka, alas 11 pa sa'yo Yan, ka ano, yan, ano, kulihan din. Kwan. Pamiyara sa si. Wala. Ang nalay kwarta, di ko di baligya man no? Ano yun, ay? Sayang ang minuta. Sayang. Iya yuta. metik ko ta Sayang yuta, magadugay magkamahal. Oo. Hindi gina ibalik ay. Ina ko ni ba ikaw na ikaw na. Dada, bukan mo ito ka, wala sa tempada. Ah. Ang gabi. Ano, sama yung tao na no. Tukuran sa palay. Yung kasagaran sa nayuta ron, pobre. Ano yun? Suman eh, Ayun, napamagitas, lagi wala na. gigit pag sapatos na ba? Prenda sa prenda. Iya, ang prenda, nakadako na. Sa di ay mo. Ano yun? No, di naman yun yung malukat eh. Ngitiin. Prenda, 1 million. Ah, di na yung kakalukat boss sa honor ni. Wala, yun. Iba na paralyze ko sa una. Ha? Ayun, yung kakalupat na. Yan, no? Madugay, may ano na, bukagan. Paralyze nga gi ana ra eyes. Business. Dadlain. Yung wala. Wala, di tao wala. Paralyze di ko man. Tahong na lang. Paralyze di Baligya. ko man. Ganahan ka. Pasmado, mga boss. Dili. Tama kay pasmas kusog. Istoryana. Oh, kakuro ko. Paralyze ko na. Basa yung kasi sa una. Paralyze. Ano lang yung trabaho na Oh, init, ikan sa init ba? Ano, gikan trabaho? Oh, ikan ng pile ng drop. Basta yun. sabay ba? Naging sabay.
Tulian man ta ka. Ano lang yun? Sa pag ilog sa to. Sorry. Purog boss oh. Ay, di na ka magbasa boss ha. Oo. Ano ko? Try lang ito. Purog ni mong kuno, kapoy yung lawas ani ba? Kapili. Murag lami matug. Ano yun? Lain ba yung impas mo boss kay makatapulan. Hindi ko digda. Ang gani. Ako na lang kong taon. Kapili ako lawas ulit. Ano lang ako nila pagbawa. Ay, kurog kayo mong uno daw. Muna pas mo kusog. Mangita di kag may mo hilot. Mag-explain ko sa imo ha kay karon pa matag gihilot ha. Oo. Mag-explain ko paminawa ko kay importante kini sa imong kalawasan dili lang para sa imo ha. Apil pud ko ha. Oo. Kani dire Pag sapatos na din kung wala pa ka masayod mo ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Uy, Balay sa uric acid, bigay kininom mo. balay sa sugar. Ay kalimot ha, imo una nato sa balay kay para mas dali nimo masabtan. Oo. Kung pasabot kay balay man siya, dili gid sa parehas, no? Dili gid sa parehas. So, mo na siya. So automatic kung mutaas ang atong uric acid ko sa atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na magkaroon circular ang atong dugo, kung ato na i-repair sa doktor mo ni pinakababa nga rason nga nung i-dialysis na ako. Depende sa doktor, depende po si muha. O depende sa tuwa kung mapa-dialysis na. Kaya ang dialysis ba is forever. Forever gasto yun na siya. Pero pwede rin yung dialysis. No? Basta masirkular lang yun na ito ang dugo o ma-maintain lang kasi sa wala pa ma-dialysis. No? So, automatic na mo na siya mahitabo yun. No? Karon pag matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang uric acid, ganit rin. Ang mapiktuhan sa tao, hap siyang lawas, kaya wala may maigo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar, ganito rin. Ang mapiktuhan sa tao, hap siyang lawas, ganito kung may maigo. Mo na ang explanation, ganun ang atake sa stroke, dili parehas. Ngay wala, naapoy ito. No, karon pag atake sa stroke, si sugar o si uric acid, kanin duha nagsabay pero tagas. Ang resulta, gulay na yun, na yun ang makalakaw. Sabay magiging ang duha, pero pwede ko sa matabangan, no? Nga na pa yung mga atake sa stroke, nga pati ba mapiktahan. So ana lang yung manikamot lang kita boss nga wala na yung dialysis, wala na yung stroke, wala na yung stroke. Manikamot ang kani mong uric acid, di yun mo saka ha. Ang pangutan na unsahon man nga dili mo taas ang atong uric acid. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kaugistang kanay kaliskis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding lamang loob ha. Labi na si karneng, pula ha. Nagkakam ni garilyo. Inom. Pero dahil na natin kayo Dangin lang na kay. Kung dangin na kay para maabot ang 120 ha. Tablakaw na lang. Kandoy lang ko tagot no. Wala may problema mangandoy. May bayad. May bayad ngandoy ko. Gamot ay po. Base di ay. Gani, magsistay pre, pero gani. Oh, pataas na. Libra. Di po mo tayo. Why is it libra? Dangin na sigarilyo boss. Ako na lang natin. Dangin. Hindi matakabot 120, 110. Buko na lang. Biking. Ano sakit dilet. Sakit kamay. Anong gitandog na ko nimo boss? Lusay ni ha kaniya. Kani lusaya pag di natin itandogon mo dako nimo hinungdan nganong nay tawo mo sugod-sugod o magtaking kay mulakaw. O wala man to sa may stroke. Mo ni sinungdan na tawag ni boss osteoarthritis ha. Osteoarthritis ni arthritis kani hell arthritis. So kani arthritis ha para malikayan di nimo atake po una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyab, pasayan, alimango, balot ha. Mga kag balot. Ikaw na lang mga balot. So, may mauna na to. Ha? Flowers. Gulay. Na. Laway. Auoy. Flowers. Wow, uy. How to spell lauon? Nung sapatos ko ba? Mura na akong pagipat ko nung sapatos ko. Ay,
Alam ko na, sapatosan ko ni Moron. Ako magmedyas ni Moron. Bang, basta matagak na ang drama. Matagad mo na. Pinanga ka. Kumalang patagak. Sira? Kaya ra? Oo, 11-6. Sapatos na. Patusigan. Kanyang minaw mang. Nana kay Shopee. Narot mo ba ka biscuit mo? Duha di ay Doon dala. kung ipadala. Oo, giso. Ito rin, tugi ko na ko Bang, boss. pagbuba man doon ang Usual. Ha? Sugar. Sugar, very good. Naminaw gid ay. Kani? Nagwa na, uric acid. Kanan, very good. Naminaw gid ay, no? So kani diri mo na yung sugar na to. Hmm. So, kita tanang tao nagi-sugar ang atong lawas boss. Di man mo barog ang tao kung walay sugar. No, so manikamot na kita boss ang atong sugar mali. Mag-level o di mo taas atong sugar ha para di ka magka-diabetic. So, bawal ani soft drinks, kape, juice. Soft drinks, kape, juice ha. Pwede Milo. Pwede Milo. Kape ayaw ha. Kumahin mo lang ha. Hindi, wala ko ganito. Di mo pagod sa hay. Di ako. Ano naman? Wala na yun. Hindi ko na nagundang wala. Wala. Mayo, very good, very good. Huwag ka Milo. Kapi sa una, pasong ito. Man, kapatid na ko. Ginog ka na. Bago mag-grind. Ayaw, wait. No, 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 pwede. Hindi pa ba? No. So much try hard. Ikaw mo na tayo.
Aku duduk di pabalik ko. Pam, pam, here comes Pam. Dapat na kayo pa. Ulo, ulo. Tugok ko. Mau gutom na po mga lagi kong habol din. Pwede nagtamang lakaw. Sapatos na din. Tapos Sige pa, ma'am. meron sila ha. Tuyo. Yan. Ano yung kabot na yung biscuit nito? Masurahan man ako na. Tino. Tulakaw na ko, Mang. Ano yung buto na yun? May bumutang sa tuwan, bulsa. Ano man? Gusto mo? Mali. Ito man yung kinsi mali. Hindi na kitsin. Kinsin. Kinsin din ang nasin ko. Unya na po mag... Ahay. Apa na kaya?
Boss. Ayan tayo. Mo ang sakit eh. Itag na tayo. Gawat ko mo dito. Ayun. Ayan. Hayang. Kaya mapagod. Ano na ko ito? Kumakawa na lang. Saka kamay. Kamay lang. Saka kamay. Kumakawa na na. Imanan dyan mo undang na yung sigarilyo. Oo, nangalangin ako na. Ito doon sarap na daon. Ayaw doon sa niya Oh, makoy. ihatag na lang gundagod sa imong amigo. Ayaw na ho. Huwag man manigilyo dito. Yatag na lang sa mga kuhan. Ayaw na Gamay naman lang na. undangan na. Nasayang atong hilot. Sige. Undangan na. Hindi na. Matod pa sa famous nga nakita na ko sa Facebook. Ang pinaka-the best gyud nga tambal sa tao. Na iwas gyud ta magsakit. Letter N. Letter N lang ang unsay N? No. No. Pag nai-offer mo na din ka, no. Dili sa pwede. Sigarilyo, no. Ana din, no din. Una best discipline. Una isa ka baso. Anto may tubag? No. Dili. Ano din? Ana na lang imong amigo no sa man tawanan ni nag-English naman. English naman eh. No. Kaya gusto pa ko maabot og 120. Ano ba siya? Grabe to. Nandoy lang ko tagod, boss. Wala man ko ano. Wala yung mga nandoy. Kung kasara ko takutob, no? Tutugda ko ako sa Ginoo. Dili ko dai at ko dai 200. Oh, kasi day matsambahan day nga Ano 200. nga mano sa mo istorya kuan. Sa ISOS, agay para ko mamatay. Mm. 200 pa years ako ang edad. Ah. Wala na may anak pa, urot kami tanan. Wala matiman. Basta mauna ako ah. Iya hayop. Maabot na to na basa mo iwas ka sa letter N. So, undang naman na siya. Undang na siya sa iyang inom. May chance pa. Oh, yeah. 65 to iyang edad. Ang gamay. Ah, sige, ito'y sakit. Hakanin day. Hindi maalasa, bilik na. Lumubag, ang gamot. Nabikil, ati sing sakit tayo. Dugay na bagay mawala. Inato ka sakit na ito, dugay mawala. Alas 6 day nila pasigaon eh. Kulit ko. Di alas 7 paungon. 1 hour lang. Napitsa si opening po na sa gawas. Park. Kapo do kay na. Ano punta? Oh, naman may YouTube. Gusto kaya sa buit na kung yun. Sige, gamay. Tapos lagi kayo mga ko lagi. Galing na ito ng bati. Di yun lalim eh. Pero lami mapulid horse. Pero yung mga anak ko di ko nagainom. Ah, very good. Wala sila sigrilyo, wala ilo. Very good. Wa din ang liwat ni Puro mo. man, ano? Wala maliwat siya mo ha. Babae mo na akong mga anak. Anay, isa laki, pero hindi mo kung ilo ng sigrilyo. Bawa na sa gimbal sa una. Ah. Bular ba na niya. Mm. Dami po, di. Unahin.
Alin siya sa online. Good po yung asawa. Kung di good ligarilyo. Ay, very good. Di good mo inom. Inom siya. Kung mo daw siya. Ayun. Pariya sa kuha. Inom ay. Atayan. Inom. Katayan dahil. Karami yung dili na mukaon. Sige lagi inom. Oo. Tayo no? Yeah. Yung asawa, Wala man. Di mo mukaon. di ba reklamo? Bago storya ron. Kawag. Tawa sa may puna na to. Ah. Ipot siya. Di man. Di man yung mga asawa. Di man tig. Storya lang siya. Kasi kuhan ka ba? Di na kang kaon. Pag ang tao di na mukaon, kana murag nanag-resign. Na. Pag di mukaon ang tao, murag delikado na na. Kaon ko Pero may. mukaon pa. Kaon pa man ko sa una. Kasi mawasan ko. Ah. Kaon ko. Di man ko pareha sa uban nga. Lalaan ba ito? Lalaan mo. Inom. Magrahan kaon. Pagkabuntag. Kaon ba na? Kung ka nang nag-inom magkabitaw, di makaganahan mo kaon. Di makaganahan mo kaon. Bisa pag naipulutan niya, hindi ko ganahan. Payat malagay ka ron. Ito lagi aning kuhan ko sa, di-trigger ko sa kuhan. Baksin. Vaccine diri mo sa inlan. Ang baksin to dili ka to pag umanaw. Wala pa kung magpabaksin na tambok mo ko. Wala pa mong ko'y tiyan, malagana pa. Tiyanon pa ka to. Oo. Karon, Wala naman, nakurot naman tanan. Kung sa vaccine. Kaya, second dose to, pag second dose, First dose okay pa. okay pa. Second dose, Uy, Second alit dose. lagkakuan lagi. oy mag-ready ka boss kay nanar by third. Ari na po. Ano man nga, Ala, libre man. Kasi mo, timing nga na nang tadi ang bitso. Ari na po. Ha? May, wala, manabot ako wala. Ari ko. Nanar by third, kun mas kuan gyud daw niro mas nindot. Booster. Oh, third booster. Di mo namatay second booster. Return na to, di ba? Hindi na po, agam na po. Tagaan mabugag kuan. Bugas sa kasako. Right. Kaon Palit kaon ko sa na. gas. Ano mga ano kita, may bawaan na itong kuhan, buling mo. Ang ta kabalogod no. Kalit ang tapos na akong barkada ko, 45 years old pa rin ko siya. Oh. First dose, patay dito. Do. Lagi, apply man to siya sa National Hospital. Nya kay dili dawaton. Kay way vaccine lagi daw. Di pa vaksin. Pabaksin, tulog adlaw. Kalintura, wala na yung patabang. Tay no. 45, yan edad. Pero kato gyud pa sa inlan. Oo, siguro to, kayo mo. Wala mo to siya madaod sa, wala pa siya magpabaksin. Wa pa mamatay sa kalintura. Alright. Maayo magas kalintura. Galing kay, naku alam to ba? Trigger gitu yung kuhan. Nato say kuan nga murag Oh. tago lang ba. Naagyo. Nama condition ta pero natay ginapamatay Oh, nga na- murag wala lang no. Oo, wala lang. I-trigger ganit sa lalo mong Murag na-advance noon. Na-advance noon sa no. Wala na yun. 45 years old rin. Bata mo na no. Okay. Kaya ang tag mo bisan mga 80 na lang. Wala pa siya mga apply. Ito siya may nato. Kaya unsa na yan kunde? Gapla yan. Kuhan, Nurse? nadawat na siya. Kaya, kinalaman mo yun ang vaccine na card. Nga para makasulod ka. So, makasuko na ng trabaho. Kaya, ang iyang trabaho ito, ang kundi pa sa pagkaon sa pasyente. Ah, deliver. Oo, ada. Nya, Wala. pasar na. Kasal na tato siya, niya, vaccine na lang ko lang na. Ugma, pwede na ka mo po. Sugod na. Ugma na. Ugma, kumplito ni mo ng vaccine. Okay, lahat matigluto no. O lahi po. Sila, Deliver lang. Manila. Yan yung dato. Ano, sa ako man, ano, patay man. Pasangin lang ng vaccine. Yan ang pero ba mo ka nag-weber, dito ka kareklamo. Mahan mo na mo dito na, okay, may labot ang gobyerno. May labot ng inject. May labot. Ako yung wala ko, kwan ba, wala ko madahog na. Ani, ano yung nakuha. Ano ni kalit mo ni ka, wala kong lawas. Ihala nga akong mga anak doon pagka. Kay December 31 man eh. Tuig na. Okay. December 29 ko na vaccine sa second dose. Pagka 31, wala ko ganahin yan, nilusbo na niya kong lawas, wala ko ganahin kaon. Oo ba? Oh, yeah. Gabi mo to.
Igo gano'n lang. Buto-buto ang buka. Kuha, gawas ko. Yan, nagkikay-hikay man daw ko ang mulay. Isuon, wala ko dyan na ika taon eh. Oh, ba? Ano to? Di lami man luso sudan. Wala na eh. Uy, ka na? Di mamayat, ko nila eh. pagkaugba. Sa uno yun. Oh. Kaya pa, grabe na kayo kabaho. Lain na kayo ibon. Lawas ba? Kasi nila na pagkato inom. Ultimo. Pero wag ka may na mata. Wala eh. Murag, may lamig lagi. May gana ba? Sa ba? Tingala lang igo. Patay. Pero gusto jud ka mukaon. Ay, lamig. Kung ita ikaw, itanaw ko sa masukan ng mga paborito na ko. Gani. May litson, may umba. Gumba. Di ka mukagumba. Tao na itanan sa una. Oh. Karon, wala na dito. Gulay naman ko. Ito yun. Lami anang gumba. Nya na yun, pag human, kanino nga, ayaw mo na mong pabaksin. Wala, baksin naman sila tanan. Ako Yan na may, Nga na may third dose ron. ambot nila, naiana naman. Really, ikaw di ma third dose. Yung Lahat. ka na makasikan. Nahadlok man sila noon. Kamay. Nahadlok nila noon sila. Pabaksin. Kaya pa. Imong inom, bahalang mawadan kong katanod. No. Ay na kung pabaksin-baksina ninyo. Tingala ko ng kapitan, ano sa mga pre nga, akuan mo ka, iwan mo kay ka. Sana igo mo ko sa akuan pre. Yung ina, naigo kung baksin-baksin ninyo. Kung saan ako. Ikaw lang, kaon lang yun pre. Ang katong third dose, third. Sana? Booster? Wala na siya kanang giplanuhan na to. Nga naa na siya coming na. Ya ang number 1 nila unahon daw kato daw mga 50 pataas. Delay dati mo. 59. Oh, di karka ka. Hindi ba eh? Mas nindot jud na ron boss. Ha? Wala kaya, basta nakabaksin ako. Mas nindot ni siya nga mas madali jud daw. Ngayon na, Madali kaayo ka. iba, sambo kayo na ako. Ano ito, kirig kang salit. Ito, hindi mo. Ang vaccine maayo man gyud na siya. Mayo, gulay, ibati ni mo. Oh, kung condition ka matrigger. maayo. Ra nang bakon ka. Patay ka rin. Ako naman nga rin nga, naaman yung mga sakit. Huwag gani, pabaksin. Kaya dito. Naihubak. High blood. Kuya nang ubak high blood, Oh. sugar. Napod si anak. Musaka ba no? Wala yun siya. Hindi siya mo pakuan. Priso ta. Yung mamatay ka, tabang na sila. Wala. Wala na yun. Adili may nakapresohon. Adili, good. Storya, Iya, malitis alam. naman ang iyong presohon. Dahil mo ito yung istorya ko na mauna, paano daw ang mga pabaksin. Di ka sulod. Ano, di. May mga trabaho nga. Di ka agi.